Malasay. Kumbate pre. Tay. Na plat ang motor. Kabos. Layo pa kay vulcanizing. Yak. Mati ka mati. Pagkatan dito. Layo ag lakawan naman eh. Hangat. Hangatay. Relax. Sabi nita. Layo pa kayo ang vulcanizing. Ilong flat. Sakto gina ang abot natin sa bahay. Gutom kayo. Abot na gid. Abot na. Sabi. Piskid nga bangos, dagko nga bangos, Matay. nga bangos. Ngani nga barangay boss? Sobrang gani? Lubang? Lubang ni ingat. Atop may bato. Bato dito? Layo. Puyag bak. Kapuyag goyo de.